Ako si Shane, ginaingon, abi ko bag tinuod ko nimong gimahal o gidawat nimo ang tanang nahitabo sa kagahapon. Apan, imo man lang diay kong gibakakan. Busa, tapusan na lang nato ang tanan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong ay kalimtan. Usog na ko, ma. Ipakaon kong lola. Ay, salamat taon. Miadto ka sa bay o gikuha nimo ang bata, ma. Imo pang ipakaon. Gidako na lang dinhi kay giguto man ug way linungag sa inyo. Sinaw keng kaldero. Paita sa dinhimbanan ako, ma. Uy. Asa na sad to nagsuroy-suroy taong tawhana? Bana ba oroy oy, nawa pa man mo makasal. Ako pa'y ikaw sino. Buwagan taw na nimo day. Kay wa man taw na'y trabaho mo suyo pang kagwang og shabu. Hey, hey, listen! Si Po, Duboy, si Duboy! Ang imong kalibin! Napusilan sa mga pulis nga binakop niya! Hala, Hoy! unsa tong gisinggit ni Billy? Nakadungog ka, ma? Ang imo ko nung kalib-in oy, napusilan sa mga pulis. Ngano man ka ha? Nalubong na gyud si Dupoy. Gidakop de siya sa mga pulis nga misuyop og shabu apan misukol og buot ilugon ang pistola sa usa ka pulis. Maong gipusil sa kaubang pulis nga buot niyang ilugan og armas. Iya kitong tinuyuan, ma. Ug di na siya makamahay nako, ma. Kay gibuhat ko ang tanan aron mabutan siya. Tungod kay may anak mi. Para nako no, mas mahirap pod nga nawa tong tawhana oy. Aron makakita na kaglaing laki nga buutan ug mo'y imong makauban sa tibuok nimong kinabuhi. Ay, si Billy, ma, nanguyab man siya nako. Sugton ka nako, no? Ay, ikaw good. Si Marlon sab ay ibog man kay na nimo. Piliin na lang ng duha. Si Billy, ma, siyang akong ganahan. Busa si Billy akong sugton, ma. Salamat na Shane. Gisugot ko nimo. Love ta kayo kaday. Basta ikaw, ha. Naibaw ba gid kang may anak ko. Ug labaw sa tanan. Tinud-ad gyud ang imong gisaad nako, ha. Nga ilhon nimong tinuod nga anak ang akong anak nga si Dudong Boy. Uli kiday. Og ugma. Dadon ta ka sa amo. Ako rang usa dito. Oh, kadali, good. Mo palang gani pagsugot nako nimo, mo tipon na dayon ko nimo. May sumay ko ayan. Maura man gyapon. Magtipon man kita. Busa ugma dadon ta ka sa bahay. Aron sugdan ta dayon ang kudkud. Oh. Aron makabaton ta og ato gyung anak. O, sige. Hatagan ta ka og anak, Billy. Hatagan ta ka, Billy. Kaya na ako nga gusto mo kaon ini dayon. Basta yun. Tara na ka, anak tayo. Ada dali di madali ako ni ko aning ako dali. Buo ko ning computer. Sige. Sige pa, sige pa. Sige pa, mga paningan. Hindi na ko na Oh. Ano, sige mo nga lay. Oh. Ko ano ni Ang anahan ako lusod, ani. Sige na, Doy. Sige. Sige na. Basta, Sige na, basta. mahigda na ko. Sige na, Na na ko. Oh. Ay, basta rin ako. Kini, kini, kini. Ano? Ay, grabe. Ah, Billy. Ay, grabe, anak. Ay, mga tabang ba? Tabang ba? Nagsige ka naman nagbunal sa akong anak sa una. Karon gamay ko baligo na kitang anak. Di na ko gunahan niya. Ipalayo siya di sa ato panimay! Kung mauna man lang gani na nga imo man buwagon sa akong anak, mas may pag ako'y mabiya nimo ug dad-on ko ang atong anak. Hoy, animal! Kung mulayas ka, halalayas! Apan ibilin ang akong anak. Ibilin ha? Ako'y mupadako sa akong anak! Tanawa ra gutong amaw nga bili. Wa kaagwanta. Di ah, gihato diri sa bayang inyong anak unya wa pa gyud sustento he. Gituyo na niya, ma. Nga wa siya muhatag. Aron ako'y makikatubang niya, muhangyo. Bahala na lang sad uroy. Ngandig di siya muhatag. Ako'y mapadako ni Inday, ma. Ay okay ra man gud nga moduol kaniyag mangayo sustento day. O di ba, ipatawag nimo nas barangay. Aron ang mga lupo na mo papirma niya nga muhatag gyud siya sustento. Dili ko, ma. May trabaho ko. Kaya na kong buhion ng bata. Doon na rin pinagsulti na ko nga. Gusto ko nun niyang makigbalik na ko. Hindi na ko eh. Og si Marlon, ma. Kung mamisita siya na ko, sugton ko dayon siya. Akan na noon si Marlon kay buutan na. Pero lang no, okay ra ka niya nga may duha namang kakabuok anak, lain-lain pag-amahan. Sigaw lito na imong pasabot ni anak, ma. Kay si Lito may iyang kisugo, mamisita ko no siya nako. Mao nga, si Lito na imong pasabot niya sa tanan. Klarohan na bay Marlon ay bida naka, makadawat ka na tao sin nga may anak naman siya duha niya ilain mo lucky. Belito, mahal ko kayo ang imong gagaw bay. Andam ko mga mahan sa duha niya ka anak. Estan mauro ba siya ni sulting Billy sa una nga siya ay mga mahan sa anak ni Gaushin. Sa una lang niyang pagpuyo siya kuno yung mga mahan unya dihang nakaanak na sila kanunay ang bunalas boy porbida o gusto ni ipalayo taon sa inahan mo autong nagkabuwag yun sila. Ingna si Sin bay. Nga mamisita ko niya karong gabi. Eh. Og ingna pud siya nga wa ko'y labot sa iyang kagahapon. Iyay. Ang umaabot ang among atubangon kung kami na unya ang magtipon sa pagpuyo. Porbida ro bantay ka, bantay ka. Lugi, lugi! Lipay gyud si Gaushin ana imong gisulti nga wa ko'y labot sa kagahapon ug kami ang atubangon. Ang atubangon. Ang atubangon niya ang umabot. Porbida no, porbida. Okay ra man siya na nga may luha, may luha, may duha ka anak ang akong Gaushin bay. Porbida wa na man sana siya ilabti sa ron. Ya kita man sa kuan ang imuha, bida. Buslot ko tawag sa aking ana sa una, di ba? Kasaligan mo kayo na, oy, porbida. Ang maigo, ana bay, tablarag ng anak taon. Ah, sige, Okay. ito na ko. Okay. Kay baon ko sin nga, misita ka. Okay. Ah, tana day. Musaka na sa taas. Ako rin usaron sa bahay. Basta baya ha. Di ka magpinarihas ni Billy ha. Ni bawi ikit kaon si hinungdan nga nagkapuwag ng duha. Uday, isaad ko nga, dili ko magpinarihan ni Billy. Doy, Promise. doy, doy. Kahapon pa payata ka gisugot dito sa amo. Unya, imo dadayan kong anaon din sa inyo. O, unsa man, di na nanta mo dayon. Ha? Pabayaan ang sulti nga, hatagan dayon ko nimo og anak. Ay, di na lang eh, tuli na lang. Kaluoran sa tanin niyo. Eh. Doy. Ni ana man tas inyo lain sa kay di nato dayon nun. Tanali. Di akong kamot be. Okay. Tad-ana ko sa suds inyo. Ug sasad ko gamay ba? Dali na, good. Sige na lang. Sige na Ay! ba? Ay! Na. Partida kong gugmahain. Eh, Agataas mo naman kang aswang. Bisan may luhos. Lami na kayo. Buon na akong tape, ha? Kanyan lang. Wala. Nakadako pid anak ko. Anak ko, ani. Ako ang nikuan si mo. Lami na kayo, eh. Huwag hindi pangandoy na kumatilawan. Kadako, ani, eh. Ah, magdali tabi. Mabilan ako. Oh, di, ano. Sige, dayon. Ah, kaning. Ay, bisan ko sa kong atay, Marlon. Ako na niya. I love you na yun. Okay. Ah, sige pa. Ano akong gusto? Marlon, agay! Ah! Nahilabtan gid ko ni Marlon atong higayon at makadaghan. Dito ko nabuntagan sa iyang kwarto. Mo nga, kami na karon ang nag-live-in ug mabdos na sab ko karon siyang anak. Nalipay ko kay buutan man kaayo siya. Iyang gitatar nga mga anak ang duha nako ka mga anak sa lain-laing laki. Grabe kabuutan ng ikatulo na kong ka-live-in. Mao kato mga kasama ang kaagi ni Shin, dinhining tulumanon. What's the style? Grabe kabutan ikatulong kalib-in style.